Sugati mo ba ang kalisod sa atong kapanahunan karon? Gituuhan mo ba nga si Kristo duol lang mo ba? Kung ikaw naghandom nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Warning message. The last warning message. Inasanan kay Adventist Church, kung Iglesia Adventista del Séptimo Día, nga nagdala sa lugo sa tulong ka manod. Ayan ining kagabion, mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan ng kasulatan. Busa ayo pakyasa ang pagpaminaw. Kaya doon ay pagultuhon nga nagkanayon. Makiunsabtin sa kabata ang pagkahadlok sa pag-unos sa langit. Apan ang masudsabtin ko ng sa kataong nga hapon, mahadlok sa pag-unos sa kahayag. Unsa man kining kahayag sa balaan ng kasulatan. Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon. Ang imong pulong mo ilamparahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong kalagyanan. Ug karon ania ang inyong ubos nga igsoon. So kasama yung gabi ka na tong tanan, kutod sa buton sa tong tingog ning takna sa kagabiyon, maayong gabi ug maayo nga pagpaminaw alang sa atong programa, the last warning message. O welcome ang matag usa sa pagpamatik sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Ngon man sab sa gihapon kini nga programa andam sa pagdawat sa inyong mga partisipasyon nga gusto ninyong ipaabot sa atong program. Ipadala lang pinagi sa pag-text sa numero nga to ihatag unya dapit pansadili pa maminaw sa taong galawiton. Saan ni? Bro, palihog na ko bro eh. Nakuan mo gud. Naday diha. Alang sa tong himpit nga pagampo, magampo una ta. Akong gihanggang katilingban sa pagduyok sa atong pagampo. Silimbahon, nalaygon nga Dios, amahan namo na ikaw sa mga langit, ning takna Ginoo sa kagabion, aniya na sa imong mga alagad, andam sa pagpagamit sa imong mga buluhaton, malaw ikaw Dios sa pagpanalangin, gamita kami ingon nga mga instrumento, aron ang imong mga pulong, mapalapnag ngadto sa mga katawhan, ngamlan sa Dios sa mga katawhan nga maminaw niini. Makabaton ta sila hunahunag kasing-kasing nga madinawaton. Ang mga pulong amo igasabwag ngadto kanila, dili magabalik nga kawang, kundi dili makahimo sa pagturok sa tagsa-tagsa ka kasing-kasing ug mabungag kinabuhi nga walay katapusan sa imuon nga pagpadayag. Wala kay mahimo Ginoo kun ikaw dili mo tabang kanamo. Ang tanang dungog, paghimaya, pagdalahay amo igauli sa imong ngalan. Kining tanan among gitugian sa ngalan ug gahom ni Ginoong Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Dito sa syudad nga lapig mata, giandam sa matino mano. Mga butang nga ining kalibutan, ang tanan man pulos kakawangan, upay
Once again, mayong gabi kanatong tanan sa tanan nga nagapaminaw sa 98.3 DXUA Energy FM o sa tanan nga nagsubaybay nini nga programa The Last Warning Message. Kami na hinaot nga na kamo kanunay sa maayo nga panglawas uban ang grasya ni Ginoong Kristo magauban kanato sa kanunay. Ningtak na mga higala, ang inyong makauban, Brother Roldan Tiranti Katigtig, mamasa mga atong body ato kauban usab igsuon Brother Tony Francisco o atong matingog maayong gabi ug alang sab ay sa mga gusto mo tana pwede ka mo text sa akong numero alang sa mga nagagamit og smart ang akong numero 0981 147 7429 0981 147 7429. Dan salamat sa atong mga kaubanan sa paghatag sila mga numero manasal sa pagpalimbaya sa atong mga kaigsuunan sa tanang kaiglisyahan na sakop sa Region 9B o basta plastar no ang matag-usa tungod kay magtuon tag pipila ka mga pulong sa Dios sa balaan nga kasulatan samtang naghulat ta sa inyong mga partisipasyon ug mga pangutana. So dinhita mga igsuon sa magtuon ta kabahin aning unsaon nga magpabilin ta diha kang Kristo, no? Sa pagpangalagad sa tawo nga nangandoy kaluwasan mga igala, dili gid pwede nga nangandoy kag kaluwasan while mo bulag ka sa gitawag og punuan nga mao si Kristo, no? Ikinahanglan magpabilin gid kaniya ug mo na ato nga pagatun-an karon, no? Ning taknas kagabion nga mabasa sa Juan kapitulo 15 o nasulat pa niya itong mga kaubanan kay na din sila ika-dugang bod, no? Dinhita sa Juan kapitulo 15 balihog ko balik ko ni Juan kapitulo 15 versikulo 5 palihog basa. Ingunang pulong, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang akong mga sanga. Ang magapabilin kanako kung kang kinsa magapabilin ako. Mao siya ang magapamungag daghan kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo. Sumatod pa mga igala, nag-ingon si Kristo sa iyang mga tinun-an nga ako mao ang tanom nga paras. Bot pasabot, si Kristo mao ang tanom nga paras. Ug matod pa kamo mao ang mga sanga. Siya punuan gyud, Brother Tony, no? Kay daghan na ba karon, daghang grupo karon nga magangkon nga sila na po'y punuan, no? Pulihan na gid Hinoon si Kristo kay sila na mo'y punuan. O kung mahimo kang sanga, di na daw ka tinuod, no? Basta mo sanga ka, mahimo kang offshot silbi, di na ka mahimong tinuod. Tungod kay ni sanga lagi ka, ni saha ka. Pero sa balaang kasulatan, si Kristo mo'y punuan, o kita nga iyang mga sumusunod, kita nga buot magkinabuhi nga Kristohanon, gitawag og mga sanga, no? Muna nga, sa pagpalayon, ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako, ang mupabilin sa sanga nga sanga, ang mupabilin sa punuan nga sanga o ang punuan magpabilin pud sa sanga mao siya ang magapamungag daghan kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo. So mao gyud gisulti ni Kristo ngadto siya mga tinun-an nga without me, matud pa ni Kristo, without me you can do nothing. Wa gyud moy arang mahimo kun bulag mo kanako, kun gawas kanako maigsoon, kun wala si Kristo sa tagsa sa kinabuhi siya matinun-an, ang iya mga tinun-an wa gi mahimo. So diha na to masabtan nga kinahanglan ang gitawag og pagpabilin nganha kang Kristo. Sa bersikulo 6 balay Tony, padayon na gani pagbasa. Ang tao nga dili magpabilin kanako igasalibay siya sama sa mga sanga nga ug malaya. Og ang mga sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. So ang consequence kung ang resulta sa dili pagpabilin nganha kang Kristo na ay silot. Na nag-ingon di ang tao nga dili magapabilin kanako igasalibay siya sama sa sanga og malaya ug ang mga sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo ug mga sunog sila. So dunay consequence, dunay silot sa mga katawhan nga mobulag ngadto kang Kristo. Sa versikulo 7, Ingon ni. Kon kamo pabilin kanako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo.
pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto ug kini pagabuhaton alang kaninyo. Sumatod pa mga higala, kung kita magpabilin nganha kaniya, ug ang ang iyang sulti, magpabilin nganhi kanato, mangayo tagbisan unsa, iyang pagabuhaton sa iyang ngalan. So muna nindot kay nga pasalig ba? Unang-una, sa mo bulag sa iya ba dito ni dunay silot, dunay consequence, dunay resulta sa iyang pagbulag, no? Nga wa siya nagpabilin kang Kristo, dunay silot nga nagpaabot niya nga igaitsa ngadto sa kalayo. While kadtong magpabilin sa iya ha, duna po'y saad. Nga ang saad mga igsoon, pangayo kamog bisan unsa nga inyong gusto o kini pagabuhaton alang kaninyo. Ang tao karon brother Tony, sa tutubangan gibutang man ang kinabuhi ug ang tunlo 29:13 sa 29:13 na 30:19 sa Deuteronomy yung mga higala nga nagingon diha nga gipapili ang tao kung unsa iyang pilion, kinabuhi ba o kamatayon, panalangin ba o tunglo. Og duha ra gid na mga igsoon. It's either panalangin ang imong mapilian or tunglo ba kaha, no, ang imong padulungan. Wala silot ra gyud og saad nga hatagan ka sa Ginoo sa imong pangayoon basta kay magpabilin ka sa iya. 30:19 gani ba Ivan sa Deuteronomio kapitulo 30 versikulo 19 nga gipapili ra kita sa Dios, no? Gibutang sa atong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Ug naa sa tuwang pagpili kung unsay pilion nato niya ng duha. Nana ba Ivan? 30:19 sa Deuteronomio palihog basa. Gisampit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi batok kaninyo nining adlaw. Nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Sumatod pa mga higala, gibutang sa atong atubangan, gisangpit sa Dios ang langit ug ang yuta sa pagsaksi batok kanato. Gibutang sa atong atubangan ang kinabuhi ug kamatayon, panalangin ug tunglo. Ang tambag niya, pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Mo nay tambag niya. Pero sa atong kapanahunan ba dito ni, daghan kayo ang nipili sa gitawag og kamatayon instead sa kinabuhi unta. Daghan kayo ang nipili sa tunglo instead sa panalangin unta. Ang uban tingali wala sila nahibalo. Ang uban pod nahibalo na pero nagpabungol-bungol lang. Sa ingana ba mga igala? Muna nga do na manggoy pagkaalaot mga higala nga makaingon tag tinuyuan pod ba tungod kay doon na nay mensahe, doon na nay mga kamatuoran nga gipadayag pero magpabungol-bungol ang tao. So dinhi ta sa pagpadayon ni gibiyaan nimo ang Juan 15 ba ni? Atong balikan. Unsaon man sa tao, unsa may pamatuod sa tao nga nagpabilin siya diha kang Kristo. Sa bersikulo 10, unsa may timailhan ba dito ni nga ang tao nagpabilin kang Kristo. 15 Yes. versikulo 10 nagingon, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, og nagapabilin ako diya sa iyang gugma. Sumatod pa mga higala, ang timailhan nga nagpabilin ta diha kang Kristo, nagpabilin ta diha sa iyang gugma, kung tumano nato ang iyang mga sugo. Tumamiagin si Mana, marag doon na ito'y topic nga gibuhian sa itong adlong Domingo nga kabahin sa gitawag og kanang righteousness by faith ni Brother Yuli Bragat, no? Pagkamataro nga pinasikad sa pagtuo mga higala, no? Moto'y gisgutan. Karon na ito na isgutan na pud mga higala nga matod pa din kabahin sa kasuguan. Nga kung ang tao tumanon ang sugo sa Dios, kana mo'y timailhan nga nagpabilin siya nganha kang Kristo. Ang pangutana karon sa panahon nga lapaso na niya, nagpabilin pa ba siya? Nung baliktad kayo, no?
Baliktad kay nagpabilin pa bata kang Kristo. Tungod kay daghan sa tong kadlawan nag-expecta nga once gani nga marag nagsimba na ta, na natay relihiyon gipasakupan, na natay grupo nga moy ato nga diha ta nakasabot. Usahay mahimo na tang kumpiyansa ba adoy tuni nga okay na ko. Nangalagad na ko. Pero kumusta man ang mga pagtulunan, kumusta man ang mga practices nga sagop ni anang maong grupo, uyon ba sa kabubuton sa Ginoo, tinuod bagyod nga naa ka kang Kristo, nagpabilin ka niya kang Kristo, while nagsigig singgit, nagsigig wali mga igala, nga pagtuon na lang yun, di na kinahanglan mo tuman og sugo. Na? Sa balaang kasulatan di ay, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ka mo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, og nagapabilin ako diha sa iyang gugma. So sana sa timailhan na Evaritoni, ang pagtuman sa kasuguan sa Dios, mo ay pagpabilin diha kang Kristo. Nga naa ka kang Kristo. Mo na timailhan di ay, number 1 na mga higala. Nga timailhan nga kung nag-angkong ka nga nagpabilin ka kang Christ, kinahanglan po mapamatud-an nga magtutuman ka sa iyang kasuguan. Kay sa Lucas 6, Kapitulo 46, sa giingon diha balito ni, Lucas 6, nganong nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo tuman sa gisugo ko kaninyo. So, mo na giingon mo na nga makasubo kayong kahimtang nga once nga pagtuo na lang ang mahitabo, walaon na pod ang sugo sa Dios, no? Walaon na pod mangigala. Dahil namduman nga kung di ta magtuman sugo sa Dios, nahimulag ta kang Kristo. O kung nahimulag ta kang Kristo, dili ta makapamunga. No? Di ta makapamunga. Palihog ka ba ni Ivan sa Salmo Kapitulo 1? Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 o 2. Ang sige ingon diha. Bulahan ng tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundili anaa sa kasuguan ni Yuba ang iyang kalipay, o sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Sa unsa man nga ipakasama ng tawhana, nganong gitawag magbulahan, no? Bulahan ang tao wala maglakaw sa tambag sa mga dautan, ni magtindog sa dalan sa mga kasasala, kundili anaa sa kasuguan ni Hiyuba ang iyang kalipay. Sa unsa man siya ipakisama ba na Ivan? Versikulo 3. Ug siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, o bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Sumuo na siya mga igala. Nagkadto di ayong tao nga ang kalipay niya naa sa kasuguan sa Dios, maisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kung ang iyang kasing-kasing, kung ang iyang kalipay naa sa kasuguan sa Dios, makapamungang gid siya balutoni. Nga naman, tungod kay nagpabilin siya diha kang Kristo. Ug mao nay timailhan mga igala, una kanang righteousness by faith, ato ng palauman, kanang pagkamatarong pinagi sa pagtuo, ang pagkamatarong sa Biblia, or naamgoy gitawag og justification, no? Maggiluwas ta pinagi sa grasya, dayon ang sunod nga ang dayon sa kaluwasan, gitawag og sanctification, balo ito ni, pagkabalaan na. O kung pagkabalaan ang isgutan human sa justification, kanang justification libre mo ginato nang nadawat, wa gyud nato nahagui. Tinuod gyud tong gingon ni Brother Yuli Bragat nga kanang sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 8 ug 9 nga walay bisan kinsa nga makapasigarbo tungod kay wa gyud nato nahagui. Dili ato ang buhat. Di na atong kaugalingong binuhatan. Ibasa gani ko otro anabe. Okay. Kahit tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo, ug kini dili inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. So mao na siya mga igala nga kanang pagkaluwas nato
pinasikad sa pagtuo, gitawag mo ng justification by grace, no? Gipahigawas ta sa sala, gihinluan ta sa sala, mga igala, tungod sa pagtuo, tungod sa grasya sa Dios ngayang gihatag sa tua, o wala na magpasabot nga diha ra gyud kutob. Mahinungdan nga kung ipadayon nimo sa bersikulo 10, naay gitawag og kanang maayong binuhatan nga gisgutan. Di ba? Ba dito ni? Basa Yes. gani. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. So mao na siya ba dito ni? Mao na nga sa ato nga pagtuon sa balaang kasulatan, ang uban kaingon sila nga diha ra gyud kutob sa pagtuo ang kaluwasan nila. Faith alone ra gyud ang salvation mahitabo tungod kay wa nila na masabti kanang ang sa kaluwasan. Nga naa day justification by grace, na ang sunod sanctification pagkabalaan kanang mabasa sa unang Pedro, Brother Ivan, unang Pedro kapitulo 1 versikulo 15 ug 16, palihog gani ko. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 15 ug 16. Apan maingon nga balaan man siya, nga nagtawag kaninyo. Oh, Kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Kay ingon sa nisulat, kinahanglan kamo magmabalaan, sanglit ako balaan man. so klaro kayo nga human nato justification na ay sanctification. Nga kinahanglan magmabalaan ang tao kay balaan ang nagbuhat sa tuwa. Balaan ang amahan nga ato sa langit mga igala ug mahinungdan nga gikinahanglan magbalaan punta. Ang pangutana karon kini nga pagkasulti ni Apostol Pedro sa bagong tugon mong gini, di ba? Kani gitawag og pagkabalaan unang Pedro kapitulo 1 15 ug 16. Asa man ni gikot? Kamo pasultihan ni aha man ni gikotlo ni Apostol Pedro. Naghisgot siya og pagkabalaan ani. Romeo, Ha? napo si Romeo. Naana ba dito ni sa Levitico kapitulo 11 versikulo 44 45. Yaon sa gani giingon diha. Kung ato ilahos ba from justification kaluwasan pinagi sa pagtuo, gikinahanglan mo sunod ang gitawag og pagkabalaan kung sanctification, og ang sanctification nga naisgutan sa unang Pedro 1:15 ug 16 gikot ni Apostol Pedro sa Levitico 11:44 ug 45. Pareho kay kog basa. Ano sinusulat niya? Kay ako mauman siyo ba nga inyong Dios, busa balaanon ninyo ang inyong kagalingon ug magbalaan kamo kay ako balaan man. Dili ninyo pagahugawan ang inyong mga lawas sa bisan unsa nga mananap nga mukamang nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. So diha ba dito ni musulod na pod ang gitawag og kasuguan bahin sa mga mananap nga naa di ay hugaw, naa di ay hinlo, no? Naay malinis mga igala na apoy mahugaw nga dili ipakaon sa Dios, dili gani ipahikap, no? Sa ato pa apil na sa sanctification. Katong justification wa tay labot ato dayon ang tanan natong nangagi nga mga sala napasaylo gito tanan, no? Napasaylo gito tanan pinaagi sa pagtuo apan mosunod man ang gitawag og sanctification pagkabalaan na apil man di ay mga bawal nga mga pagkaon, no? Bawal nga mga mananap nga wala gitugot sa Biblia bisan sa paghikap sa mga patayng lawas. Ug apil na siya. Ug ang ikatulo ka ang balito ni katong gitawag og glorification. Pagbalik sa Ginoo, uban ang iyang himaya balito ni kita pod nga iyang mga sumusunod ilisdan pod ang atong lawas sa pagkadili na mamalat yun. Ang mabasa na sa unang Korinto kapitulo 15 kung wa ko na sayo nga panahon sa unang pagkabanhaw banhawon ng mga matarong nga naa diha kang Kristo unya ilisan ang atong mga lawas og bag-o na, no? Bag-o na ug mo gitawag og sanctification. Pareho ko basa daw ito ni. Unang Korinto 15. Naniha? Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpeta. Kayang trumpeta pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon
nga may mga lawas nga dili na madunot, ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot, ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Ug sa diha nga ang lawas nga madunot ra kailisan nagdili na madunot, ug ang lawas nga mamatay ra kailisan nagdili mamatay, nan matuman nagayud unya ang nasulat nga nagaingon, ang kamatayon gilamoy diha sa kadaugan. Padayon na, sa 56 taman ba? O kamatayon hain na ang imong pagkamadaugon, o kamatayon hain na ang imong ikot. Ang ikot sa kamatayon mao ang sala, ug ang gahom sa sala mao ang kasuguan. So mao na siya mga igsoon. Nga gitawag glorification, nga ilisdan ang lawas, ang mamalatyon nga lawas, ang udodnon nga lawas, ilisdan og usa ka mahimayaong lawas sa pagpadayag unya sa tong Ginoong Hesukristo. Ug mao nay ang sa kaluwasan. Justification by grace, sanctification, o gitawag og glorification. Walang nato giisgutan ang uban pang mga bersikulo, daghan pa ni. O ato ihatag ni Brother Tony, kaya wala pa man po'y comment sa atong live. Nagtuo ko nga mapapoy text diha siguro, wala pa? Dugangi Brother Tony, ato giisgutan. Bahin sa gisgutan nga kini di ang pagpabilin diya sa Ginoo. Ato yung nakuha ganina nga naagiday mo pahamtang nga hukom no sa katapusan mga adlaw kung ang tao di ay nga dili magpabilin sa Ginoo. Mo to gibasa ganina nga ang atong si Kristo mao ang punuan sa paras no. Muna nga ko siya ang gitawag og punuan, unya kita ang gitawag og mga sanga. Kung ato siyang sabton pag-ayog so naay mga punto nga makaingon ang tao nganong maigo ta sa maong hukom nga sumala sa giingon sa Biblia nga ang dili magapabilin, dili magkapamunga, no? Nya naay mahitabo nga pamuniton igaitsa ngadto sa kalayo. But pasabot dili nato ikumpiyansa no ang atong kaluwasan tungod kay daghan mga una-una sa tao nga naay sila sa Ginoo no nagsunod sila sa Ginoo mga tarungan ang mga tao nga sa unsang paagi nga nakahimo ka sa pagsunod sa Ginoo, nakahimo ka nga ang Ginoo gyud mo ay tinuod nimo nga ulo sa iglesia no kay sumala sa Episo si Kristo mong ulo sa iglesia. But pasabot siya ang ato gyud nga angayan sundon kay ulo man pag words magisgot na kag ulo Laguna. nag-una gyud na siya no siya ang punuan unya kana siya nga punto pagkasulti dili ka mo bulag kay ang tao day mo bulag sa Ginoo sumala sa gibasa maiitsa ngadto sa kalayo unya sa unsang paagi nga mabulag ka sa Ginoo mga igsuon kay ganina gisgutan man to nga ang tao sa unsang paagi nga nagpabilin diha sa kang Kristo no. Sa nadungog na to, nga kinahanglan mutuman ka sugo. Dili pwede igsuon nga wala o ng sugo kay gisgutan ra ganina nga pagtuo na lang no. Gitawag og justification. Mo ba to? Og naay pagkabalaan no. Mao na nga dili pwede igsuon nga kita nga mga katawhan no. Kay sa balaang kasulatan ang punto gyud nga kinahanglan nga makita ka sa mata sa Ginoo kung tinuod ba gyud kang sumusunod sa Ginoo. Kay bisan gani si Kristo nagpahinumdum daan sa palihog ko iban sa Juan kapitulo 12:26 ba na? Ato gani sulayan pagbasa ang giingon ni Apostol Juan. Nga matod pa diha. Kung kinsa ang walagad kanako, kinahanglan magasunod siya kanako. Ug diin gani ako, ang akong alagad ato asab dito. Kung kinsa ang walagad kanako, ang amahan magapasidingog kaniya. Pagkanindot kay mga kaigsunan, nga ang punto karon nga nagisgot, sumala sa mabuggibasa nga si Kristo mismo nag-ingon nga ang tao di ay kung magpabilin o gitawag og mualagad ngadto sa Ginoo dili pwede nga mohimo ka sa imong kagalingong buho no kay daghang mga nahuna sa tao nga naa sila sa Ginoo pero ang ilang mga buhat igsuon kay ang paghukom man gud sa Ginoo basihan man gud sa binuhatan no mao bitaw nga ang gitawag og justification nga gitawag og
grasya, no? Nga kinahanglan na agi paggawi, maayong binuhatan. Mao na nga sa imo karon igsoon nga gusto na kang moalagad sa Ginoo, kinahanglan gid ka mosunod sa Ginoo. Nya niingon si Kristo, og diin gani ako ang akong alagad ato usab didto. Kay siya man gud ang ulo mga kaigsunan, no? Sumala sa Efeso 5:23, kung moingon ta nga si Kristo mo atong founder o ulo sa iglesia, ipanghambog nato igsuon ato gyud nga ipakita pod kung tinuod pod, no? Kay dali ra man kay paglitok gud nga si Kristo ang among founder, si Kristo ang nagtukod, no? Dali ra kinalitukon, pero ipakita ni igsuon imong binuhatan kung haom ba. Kay matud pa ni Kristo, kung kinsa ang moalagad kanako, kinahanglan mo sunod siya kanako. Ug diin gani ako ato asab kamo. But pasabot ang ulo sa iglesia si Kristo. Unya kung ang ulo ning adto sa ni sulod sa sinaguga sa adlaw ipapahulay, but pasabot ang ulo pod, ang lawas pod. Dili pwede ang lawas mosulod og ang ulo ni sulod Sabado. Unya ang lawas misulod sa Domingo. Unya moangkon nga ang founder, ang ulo sa iglesia mao si Kristo. Lisod kayo na siya tuhuan igsoon, no? Kay matud pa sa balaang kasulatan, Efeso 5:23, brother ko aban. Efeso 5:23. Ang sige yung dia. Ang basahon? Baliw ko bro. Pamasahon, 5:23 sa Efeso, nagingon. Kay ang bana mao ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas. Ug siya mao ang manluluwas niini. Muna igsoon nga naagi lawas si Kristo kay siya man ang ulo. Kunya kumayon ka nga ang ato karong founder si Kristo kay siya man nagtukod sa iglesia. Daghang kay katarungan ni igsoon nga ato ipa gisgutan tungod kay kaluwasan man gud igsoon, dili man ni pwede nga ato nga lamu-lamuon nga pagsabot tungod kay kini siya kamatayon ang kapalit nini, no? Kay sumala sige ingon ang dili magpabilin kanako, dili magapamunga, unya mahitabo hinuon nga igaitsa siya sa kalayo. Mao na ang padulngan sa tao nga dili magpabilin sa Ginoo. Ato man ang gibasa ganina. Unya sa diha ang tao nga moangkon naa ni Kristo, unya si Kristo siya man gyud ang ulo, kinahanglan ang lawas nga mao ang iglesia musunod ug asa ang Ginoo. Kay niingon si Kristo, kun diin gani ako tuwa usab kamo. But pasabot igsoon, dili gid pwede nga mahimo ng musunod kang Kristo kay ang gisigutan ra ba ganina, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, no? Dili ang sugilanon atong tumanon kay sumala sa katarungan sa uban, no? Dili niingon nga panghilabot, no? Kay pangilabot man ato at kay kalawasan man. Niingon ra ba ning uban nga si Kristo nabanhaw man gud o Domingo, mo nang Domingo mi karon kay kang Kristo naman ta karon. But pasabot ba ang kasaysayan, ang sugilanon, kaasuyan nga gisgutan sa Biblia mo'y atong tumanon, dili ang kasuguan, no? Kay mao man gyud ay katarungan sa uban. Ako namang na-enkwentro ngayon ng katarungan, pero mao nay buhaton gyapon sa uban sa nagbantay sa adlong Domingo tungod kay mao na ang ilahang hunahuna. Pero kung atong sabton ng Biblia, kung diin gani ako ato usab ang akong mga alagad, but pasabot ulo nagsulod sa adlong Sabado, ang mga lawas ang iglesia musulod pod sa adlong Sabado. Dili pwede ang ulo Sabado niyang lawas naa sa Domingo. Dili gyud na pwede igsoon kay kana siya katarungan, kana siya nga practice igsoon. Layo ra gyud kayo kung nangalagad ka ni Kristo og tawag ka og sumusunod ni Kristo. Mao ginay atong panandungan mga kaigsunan kay sa Biblia bitaw sa dihang giwali nato ang pulong sa Ginoo, wala man gilain ipasimba sa tao. Kay kita daghan man karon nagsimba, daghan kay sunod pod nga hunahuna sa tao nga nagalagad sa Ginoo, pero ang ipasimba gyud sa maong mensahe makisan sa maayong balita nga walay katapusan gidala sa manunda nga matud pa sa Pinadayag 14 bersikulo 7, palihog basa diha sa Pinadayag 14 bersikulo 7, kay mao ni ang paagi igsoon nga nakasunod ka sa Ginoo, kay mao man ni ang sugo sa Ginoo, no? Unsa man ning sugoa atong basahon ganin gisinggit sa manununda 14:7. Ug sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Kay naabot na ang takna sa iyang paghukom
ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Mao ni ato nadungog igsuon nga ang singgit sa manunda sa makusog na tingog. Daghang mga punto igsuon nga kinahanglan natong masabtan. Unang-una, kahadloki ang Dios, unya ihatag kaniya ang himaya. Moto nga daghang mga tawo nga magpakabalaan sa kaugalingon. Kung imong sabton bitaw igsuon nga ang laglagon sa Ginoo sa katapusan mga adlaw, kadtong nagbalaan igsuon, no? Nagpaka aron ingnon ba pero nagkaon sa mga madulumtanan. Unya kini ding pagkabalaan igsuon mao din ni ang ikaduha nga gitawag og sanctification, no? Nga magpakabalaan ka kay na katong pagtuo nimo igsuon nga imong nahimo sa imuhang kaugalingon, dili man to imuhang kaymuan, himo man to ni Kristo sumala sa iyahang pag-antos pagpakamatay dito sa cross. Nagrasyahan ta igsuon mo tay dili na to buhat, pero sa pagtuo nimo sa Ginoo imo dayong isunod ang pagawi, no? Nga maayo mga binuhatan sama sa gisgutan nga sa unsang paagi mahimo kang tinuod nga sumusunod ni Kristo, buhaton nimo ang gisugo sa Ginoo, no? Kay if you love me, keep my commandments, mao na ang giingon sa Ginoo. Unya karon igsuon kung moingon ta nga naatay Kristo, nagsampit ta sa ngalan sa Ginoo, mao tong gibasa ganina sa Lucas 6 bersikulo 46, nganong magtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, nga dili man kamo mutuman sa gisugo ko kaninyo. But pasabot wala gid tay laing paagi mga kaigsunan nga magpabilin ta sa Ginoo, kinahanglan ta mutuman siyang sugo, no? Kaya ang tao nga wala magpabilin sa Ginoo niya kining paghatag sa himaya igsoon, kinahanglan masabtan nato sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 nga ang tao di ay maghatag kag himaya sa Ginoo sa unsang paagi nga mahimaya nimo ang Dios, ihatag kaniya ang tanan sumala sa gisugo, no? Mo'y gisinggit sa munda atong basahon gani sa unsang paagi nga mahimaya nimo ang Ginoo, atong sulayan pagbasa 10:31 sa unang Korinto. Busa kun magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Maunay paghatag og himaya kining pag-inom pagkaon. Nya karon ang pag-inom igsoon bisan og makahubog isog nga ilimnon, wala na iluna sigirian sa langit. Gamiton gyapon sa tao pero nagsampit sa ngalan sa Ginoo. Pero nagpatuyang sa mga maisog nga ilimnon nga ang ilang gihimaya dili na ang Dios. Kay kung mag-inom kamo, ihatag ninyo ang himaya sa Dios bisan sa pagkaon. Mo na ang tao karon maingon hinlo na ang tanang butang, pataka na lang habhab, kaon na lang bisag unsa kay nagtuo sila nga limpyo na, pero nagwala sila kabalo nga ang pagbalaan di ay dili na kamukaon sa mga mahugaw bisan paghikap gani sa pateng lawas. Mo nay buhat igsuon nga muhukom kanimo sa katapusan mga adlaw nga dili ka makahatag og paghimaya ngadto sa Ginoo, no? Kay mao nay gingon simbahan ninyo siya. Unya kini pong pag-inom, pagbuhat sa bisan unsa, apil na igsoon ang pagbantay sa sugo sa Ginoo, no? Mao na kung dili ka mo tuman sa sugo, dili ka mo magpabilin diya siyang gugma. Mo na ang katumanan igsoon, mo na ang kamatuoran nga mga katawhan karon daghan kayo nagsampit sa ginalan sa Ginoo, unya wala sila mahibalo nga ang pagpabilin diay ngadto sa Ginoo sa gugma mutuman ka unsay gisugo sa Ginoo. Mo na ang atong maipasabot sa tanang naminaw karon sa tanang nagkalaing mga dapit, no? Tungod kay kini nga sugo igsoon, kini nga mensahe dili man ni pwede igsoon nga atong ibaliwala kay mao man ni ang singgit sa manununda nga ipasimba gyud katong may nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo na ang buhat mga kaigsunan nga ang pagsimba kanato dili gani nagbuhat sa langit ug sa yuta, wala ka nagpabilin diya siyang gugma. Nganuman kay ang imong gisimba anang adlaw ang binuhat man dili man ang magbubuhat. Nga ang singgit sa manununda, simbahan ninyo siya nga may nagbuhat sa langit ug sa yuta ug tuburan sa tubig. Kinsa man igsuon ang atong Ginoo nga walay lain igsuon nga si Jesucristo. Mao na ang atong simbahon kay siya ang creator, siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, no? Atong pamatud-an pinaday Juan kapitulo 17 bersikulo 5. Ingon siya diha atong basahon gani. 75. Ug karon amahan pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan
nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Ang iyang kadungganan o gihuptan sa wala pa'y kalibutan. Ato pang punan, Juan Kapitulo 1, versikulo 2. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya, ug niadtong nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. But pasabot siya ang creator, no? Si Jesucristo sumala sa Juan 1:14, ang pulong nahimong tao. Niya walay butang igsuon nga dili nahimo niya. Muna nga ang ato karon igsuon ang atong simbahon ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili kadtong binuhat igsuon. Kay ang sugo nga gihatag sa Ginoo mao ni atong tumanon, dili ang sugo nga sugo sa tao, no? O mao to amo nga pagpaabot alang sa mga tanan nga naminaw nga dili na pwede na to nga ibaliwala igsuon ang mga pulong tungod kay usa kini ka kanang gitawag og kaluwasan igsuon nga gitanyag sa Ginoo. Kay ang dili magpabilin sa Ginoo iga sa libay man o iga sa ngadto sa kalayo bot pasabot impierno kita igsuon. Ug mo to brother Rodan, balik nimo. Okay, salamat. In short, mga igsoon, ikinahanglan jud nga atong pagpangalaga dili kulang. Dili. Ha? Kompleto gidapat Kompleto. mga igsoon kay sa tigingon dito sa Daniel City with Plagan ko ikaw, natimbang nga nakulangan. ikaw ginatimbang apan nakaplagan nga kulangan. So mahinungdan mga igala kinahanglan kompleto gidapat. O sa tanan nato nga mga tigpaminaw no, o sa tanan nga nagalantaw sa ato nga live, pwede po mo maka-comment sa ato nga live pinaagi sa comment section sa presenting kamatuoran. Samtang naglantaw ta, kahunang-huna tag mga pangutana diha. Ayaw lang ng pungutana. O pagay ko pangutana, napungot na. O ayaw po ng panguutana. Nga sa ato mismong pangutana, nga natin kaugalingong tubahag, o kuot-kuoton lang nato ang nagwali mga higala. Kay aron kana bang mga pangutana mga gusto masayod kuno si kamatuoran o nanay kahimuan mga higala sa to nga dako nga kaluwasan. O nay nag-text niya ba dito ni? O magpa-play sa to galawiton. Bro, balik ko. Sa uling. Ito rito, ano yun? Pa-play sa to galawiton. Ibalik og hatag imo number bro. Kino ako sa ibalik paghatag ang akong numero sa gusto nga mangutana kay wala man ta bas hindi pwede po mo maka-comment diya sa tong live. Sa Option, presenting kamatuoran. Sa presenting kamatuoran pwede po mo diya maka-comment sa tong live o sa atong number karon kay wala ramas pastor Jose Mose Junior ang iyang number usab wala diya na niya no. Then kini atong numero karon igsoon pwede mo ako ibalik ang paghatag no. Pwede mo makapangutana bahin sa inyong pagkalibog bahin sa Biblia no. Atong usahan sa paghisgot uban sa tabang sa Ginoo nga masabtan na to sa dakong kasayon no. O alang sa akong ibalik ang numero 093-00481359 093-00481359. Okay. Sige. Minos tag sa Pagdayon, kalanton. play sa Tagalawiton. Alang sa paghimayang pagdayeg sa itong buhay ng Diyos. May luna ba ako dito sa langit? Alang gini, ganatong tanan. Ang langit nga gihandom ko kay dito
kayang saan niya dili pagyason ug ang pagkamatarong atong ipadayon bisan pa hangtod sa kamatayon. Maylo na ba ako, maylo na ba sa langit nga maoy puloy anan sa tanang mga hipit. Gipangandoy ko nga makapuyo dito. Maylo na ba ako dito sa langit? Maylo na ba ako dito sa langit? Once again, mayong gabi istanan o dinhita na sa paghatag pagtagad sa mga comment sa atong live. Mayong pagpaminaw, Sister Jingjing Heroy Lalarasan diha sa sa ganing siya nga basar gani? Victor Bazar. Pagadian. Mo bala? Capital Bazar. Comment lang. Huwag lang yung sayang tani. Brother Ronnie, Iyana Bigas, matod pa niya maayong gabi ninyo mga brothers, panimbaya ko sa tanang mga kaigsuunan nga naminaw karon ilabi na sa iglesia sa Micolong. Natimbaya naman ito ni? Mga Lara family diha, Bigas family, kulan-kulan, igot, ug sa tanan na to, mga kaigsuunan diha sa Micolong, mayong pagpuminaw. Blanco Lemuel, matod pa niya, good evening evangelist, wala lagi si pastor, karon. Naminaw karon from San Antonio, Tanggob City. So may pagmaminaw diha no ni Brother Blanco Lemuel, dili lang nimo kundi sa tanan nga nagapaminaw diha sa Tanggob. May pagpaminaw, may pagtan-aw sa tunga live. Wala si pastor tungod kay layo sila karon, layo. Murag nagbiyahe pa, mahalagin na nanugon tunaan nga basin og malate siya. Mahinungdan nga lahi karon ang inyo nga napamatian. Padayon lagi punta mga igala. Tungkol kay di man pwede nga nato ning undangan nga programa tungkol kay wala si pastor. Nga nga naantay mga kaigsuunan po nga andam mo sa pagpagamit. So magyapon nga commenter Blanco Lemuel naapod ko na encounter bro ingon pa siya wala na dalabuhaton kay si Jesus Christ ra mo nakatuman sa tanan. Ug ang mga mahugaw ug ang adlaw ipapahulay wala na po daw kuno. So ano po ihang ko nga wala na po daw kuno. Iyang na encounter na Brother Tony. Sa tapadili siya mismo. Nalang siya na encounter nga kanang mga mahugaw nga adlaw ipapahulay wala na po daw kuno. Igo na lang daw lagi ta motuo unya. Huna po nako ngano na apangan mahugaw gimension sa New Testament kon gihinluan na tanan. O kon bahin pod sa adlaw igpapahulay, ngano man wala man galing ingon sa Lucas 16:17. Katong sa Lucas 16:17. Sayon pa mong mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa pagwagtang bisan sa labing jutay bahin sa balaod. So pasabot wala jud sa kamatuoran. So tinuod gina Brother Blanco Lemuel, no? Doon daghan gyang nagwali ana. Mga mahugaw. Daghang nagwali nga ang bawal dugura. Daghang nagwali nga katong mga baboy, mga mahugaw mananap ipakaon na kay gihinuan na sa Ginoo. Daghang nagwali nga andang ipapahulay gibalhin na sa Domingo. Ana mga higala, pero wa gyud ka matuoran. Ato basahon na nga ngano man nga doon na pa'y mahugaw sa New Testament sa 2 Corinto 6:17 ano may mahugaw diyan no hindi gani pahikap dayon sa Lucas 16:17 daw ba dito ni paling kong basa ba na Iban Busa panggula kamo gikan kanila ug magpalain kamo gikan kanila. Nagaingon ang Ginoo ug ayaw na kamo paghikap ug mahugaw
unya pagahinang punon ko kamo. So, klaro kayo, no? Nga naapay mga mahugaw gani, hindi po ipahikap sa balaang kasulatan. Sa pinadayag po, naapay mga langga, mga mahugaw. No? Di po kasulod sa langit ang hugaw. Oo. Klaro kayo na. Nga, kaya na may mahugaw nga mabasa sa bagong tugon, Dapat nagpadayon pa ang balaod. pagkahugaw. Ah, Nay hugaw yun. balaod sa hugaw ug sa hinlo. Nahuna ra limpyo. Ano na ang limpyo. Kaya ganang hugasan pa gani. Kung wala gihugaw. May pagtanaw po diha ni Nanay Marlita Fernandez Hype Mahusay. Paling ko basa mo, Lucas 16:17. Apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawadag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. So klaro kayo, no? Nga sayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta. Mateo 5:18 Walang na. sa logic ana hangad daw. Kung napabay langit ni imong makita, dungo po nung napabay yuta nga imong gitumban. Kay kung naa pa igsuon, buot pa sa buot, nagingon ang kasulatan sayon pang mahanaw ng mga butanga. Kay sa pagwagtang bisan sa labing jutay bahin sa balaod. Ug usa ang balaod sa kanang napulo kasugo balito ni kaupat kasugo bahin sa adlaw ipapahulay. Lakip yun sa 10 Ah. commandments. Tudlo sa uban nga wala na daw na. Wala na kuno daw na. Kanang gitawag og adlaw ipapahulay og kanang bahin sa mga mahugaw malalak. Generally RSP Labaho ay magtan-aw diha sa kuno sayop Negros Occidental ni sila kay kung ano yung mga viewers po daw na. Dayon gikan sa Tanggob City Orsicia Ayawan Socias. Socias family niya. Oh, may pagtan-aw diha sa Uwayan. pagpaminaw sa Uwayan Tanggob. Na tibayan ni mo kayo na. Wala na ko timbayan. Eh, timbayan na mo? Brother Jewel dia og si yang kapikas kinabuhi mga anak maayong gabi diyang tanan. Laban na ni Vladimir, no? Maayong gabi dia ka diyang tanan labi ni Nanay Atis kauban siyang partner si ano kalimot mo siyang brother. Maayong gabi diyang tanan sa tanan-tanan, no? Naa dia sa Uwayan ato mag-igsunan dia. Dasig lang kita igsuon kay ang panahon ato na yun na nakita nga dool na ang katapusan, no? Kung maayong gabi di ang tanan mahinaot mi nga ang Dios magauban kanato. Gikan kang Orsicia Ayawan Socias na yun eh. May gabi pastor og kauban ni mo ni Bale Tony. Og sa Mahusay family panimbaya na gyud ni pastor. Og mga naminaw sa radyo og nagtan-aw sa inyong live, mayong gabi horot si tata ni taga Sikot Tanggob City. Yung pagtanaw diha sa Sikot Tanggob City. May pagtanaw po ni Father Dionisio Berispuesto diha sa iglesia sa SND Pikalawag. Na mga kaigsuonan nato diha, mga Boriros family, Respesto family, Tokero family. Sa pa na mga pamilya diha, ba? Ilimot ko kung kakuan kay sa kuan. Marag mga siguro to, i-comment lang ninyo og napay uban. Dayon. Wala ipangutanan diha ba dito ni? Punta na Ah, dito. sige ka na bro, at ang tagal pagtagad. Gusto mong luod na. Na aman siya ka kasilo aning ayang giisgutan nun mga tunong basahon gikan kang 5138 ang last. Good PM bro. Na ako'y silingan tumboy. So may palahubog pod. Dayon grabe jud kamaritis. May luna ba siya? May luna ba sila sa langit? Grabe no? Ang iyang punto igsuon gi may luna, no? Kanang pag pangutana nga may luna pa sila sa langit, wala gyud may katungod ana igsuon nga mo desisyon ta bahin ana kay wala man taga gahatag diri o man tahatag katungod sa paghukom, no? Kay hukom na. Pero bahin sa buhat igsuon, mo man ni basihan sa paghukom, no? Pero dili pud ta mo sirado kay wala pa man masirado ang kaluwasan. Mo binang kanunay tang nagsangyaw, kanunay tang nagwalis matuoran kay gusto sa Ginoo nga makabaton pang tao og paghinulsod, no? Kay sumala sa giingon sa Hebrehanon, dili lang yun nato paghahion ang atong kasing-kasing kung madunggan nato ang mga pulong nga gikan gisulti sa espiritu, no? Kanang giingon sa Hebrehanon bitaw
palihog daw ko padaban sa Hebrewanon kapitulo 3 sa iyang bersikulo ano to, sa bersikulo 7-8 nagingon 3:7-8. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini kadugog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghia ang inyong mga kasing-kasing. Ingon ni atong pagpangsupil nila batok kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Kana ra yung walig suon nga ang tambag gyud sa Biblia ayaw gyud paghahiya ang inyong kasing-kasing kay kini nga mga buhat igsuon wala pa manggod mo sirado ang Ginoo sa kaluwasan. Ga padayon pata og sangyaw sa makmaturan kay basin po niya ang tao mo humok ang kasing-kasing, no? Muwiling maminaw ug mutuman sa nadungog sa balang kasulatan. Kay sa tinuod igsoon daghan man kayong nangalagad sa Ginoo nga daghan po na silang experience na hitabo silang kinabuhi ng mga pagitawag og mga si Apostol Pablo sa diyang gitawag siya sa Ginoo usa siya ka maglulutos, no? Grabe ang iyang pagkadautan igsoon sa mga katawhan sa Ginoo sa unang panahon. Unya doon na may mga marites dia. Dili po ta mo sirado kay sa katapusang mga adlaw diha man gud mahibal-an kay kung karon pa ta mo ingon niya wala ang kita mo ingon nga di siya malangit unya kita nga nag-ingon nga di malangit siya day malangit kita may dili, no? Muna mahadlok tag sa mo hukom kay wala man tay katungod bahin sa paghukom pero bahin sa mga pagtulunan nga gihatag sa Biblia dili gyud na sumala sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 ang palahubog dili gyud na kasulod wala gyud luna si herian sa langit sumala sa mabasa pero kanang ingon nga malangit ba siya wala pa ta kasiguro ang suon kung basig magbag-o pa siya sa 2027, no? Sama sa mga ubang tao nga sa una ang gihawiran by bull kanang sudlan nagtuba bull, no? Karon Bible na nausab igsoon mo na nga dili ta ka judge kay ang tao sumala sa giingon sa Biblia sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 10 wala man mo anhi si Kristo aron sa pagpangita, no? Sa ning anhi si Kristo sa pagpangita sa mga nangawala ato ganin sulang pagbasa gani ha 19:10 sa Lucas mga igsoon kay mo ni ang gisgutan ni Apostol Lucas unsay gituyo sa Ginoo atong sulayan pagbasa brother Ivan. Kayang anak sa tao mianhi sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Mao ni ang purpose nga ang Ginoo ning anhi aron sa pagluwas sa mga nangawala. Kana nga mga bisyo igsoon na ulipon sa sala, nawala sila sa pagtuo ngadto sa Ginoo. Basin moabot ang panahon nga mo desisyon sila sa pag-alagad sa Ginoo, no? Munang bahin sa paghukom, wala pa ta ka judge kay wala pa may hukom sa Ginoo, no? Mo to may katubag og salamat. Sa to iyang pangutana ba? Pangutana na yung sa katomboy nga ilang silingan, palapubog pod dayon grabe jud ka marites. May luna ba sa langit, no? Unsa may gipangutana na ang tumboy ug ang palahubog? Ang Silingan nga na. tomboy, Tomboy din palahubog. palahubog og kaparites. Marites. Kanang sa marites, mamay uso marites Ano kana. lagi? Amo na nauso nga terminology. Kita na libakira man. Oh, libakira hibantayon. Karon marites na. So, nag-update mo gud ang kuan pod. Ang uso bas kalibutan. Pero anhin ta balito ni kabahin ni anak nga pangutana nga nabi kaluwasan? Ano ba to? May luna ba sa langit? Naabay luna sa langit. Kaya pupli yung na to itong kanta ganina, no? May luna ba sa langit? So, bahin ni anang dautan ng mga binuhatan ng isoon. Tumboy, palahubog, bisyoso, bakaha. Nangyayin ana. Nato lang ikasulti ni anak nga wa pa man na human ang wa pa na sirado ba ang kaluwasan, no? Executive judgment ba? Pagipanaw. Wa pa gipakanaog ang paghukom unya. Wala po na sa tumakamot. Wa pa sa atong kamot ba nito ni? Wala tay Kanang gitawag mo. sa paghukom. Nga moingon ta nga kinsay malaglag kinsay mga luwas pagkakaron sa rason nga bisan gani kita na ning kamot pamanggay ta sa gitawag og sanctification pagkabalaan aron nga mahimutang at ayan sa tubangan sa Ginoo. Pangalang sa mga katawhan nga naa pa karon sa gitawag og lautan nga mga binuhatan ang Ginoo kanunay nagtawag, no? Kanunay nagtawag ang Dios kag magiingon ba nito ni nga wala mianhi si Kristo alang sa mga matarong kundi alang sa mga makasasala nga maghinulsol, no?
alang sa mga kasasala nga maghinuso. So samtang may kaluwasan pa, di lang ginato tugutan o gana bang gitawag o basin ulahina ang tanan ba? Kana nga praise nga basin ulahina ang tanan, di na mo gyud mabalik, no? No, kaisa ra mo gud ang kaluwasan. E gani mo gud ang kinabuhi sa tao. Ang kinabuhi sa tao, wa ta mahibalog kanus atong katapusan. Wala ito ni, di ba? Katong sa palihog gani ko sa Ecclesiastes, Kapitulo 9, versikulo 12, nga wa ta ka balo sa atong katapusan. O kinahanglan magmatngon ta, nga samtang nagbuhat ta sa mga dautan nga mga butang, unsa kay may tabo ug mapuhon. Wa ta kabalo ba? Wa ta nahibalo sa atong panahon. Naibidusi sa Ecclesiastes. Palihog kong basa gani. Kayang tao sa wala may balo sa iyang panahon, maingon sa mga isda nga hisikupan sa dautan nga baling. Ug ingon man sa mga langgam nga mabitik sa litag, maingon man ang mga anak nga lalaki sa mga tawo, hinglitagan sulod sa panahon nga dautan, sa diha nga kini sa kalit mahitabo kanila. So nga na siya mga higala nga kalit-kalit mong ng dautan nga panahon, no? Nga mahitabo sa tao. Mo na ilisod kaayo nga samtang nagpatuyang ta, kanang pagpatuyang, samtang naglunang ta sa pagpakadautan, naglunang ta sa pagpakasala mga higala, basin bag maubot ta sa punto nga ulahin na day ang tanan. Nga naman, tungod kay wa day ta masayod kung kanus amalit agan ang atong tagsatag sa kakinabuhi. Kung di ra ba kita kabalibad? No, di kita kabalibad kung ang Ginoo naganay mo ingon nga human na, no? Chapter end, no? Ang chapter sa imong kinabuhi na tapos na, diha ra gid kakutob. Di nagyan wa nagi chance mangigala mo ka hinungdan nga ingon diri sa Ecclesiastes gihapon. Ito gani. Masama na. 11 wala ta na. Katong gingon ba dito ni nga kuan? Libijes, Ano yung videos eh? buhada, Buhata samtang ikaplagan. bisan unsa nga ikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban sa imong kusog. Samtang buhi pa ka. No, ang pagpangalagad samtang buhi pa mong buhaton, no? Nya wa ta mahibalog kanus ata kaabtan sa atong kamatayon, mahinungdan nga kung naglunang gayta sa sala, maningkamot gyud ta mga igala nga makabalik ta sa Ginoo, no? Maningkamot gyud ta nga makabalik ta sa Mabiyaan. kailan sa Dios, mabiyaan ta, pero samtang may kinabuhi pa na pagi chance. Nay video sa Ecclesiastes. Sige na. May video sa Bisan unsa ang kaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban sa imong kusog. Kay didto sa Seol, di ikaw muadto, walay buluhaton, di na lang, ni kahibalo, ni kaalam. Sumunod na siya mga igala. Bisan unsa nga buhat nga may kaplagan sa itong mga kamot, buhat mo na to uban sa atong kusog. Pagpangalagad sa Ginoo, pagdayeg sa Ginoo, pagtuman sa mga sugo sa Ginoo, buhaton na to na samtang naapatay kusog, samtang naapatay gininhawa sa itong tagsa-tagsa ka mga ilong, kay basin og maabot sa punto nga ulahin na ang tanan, niya di na tam kahimos pagpangalagad mo na delikado. No? Duha-duha lang tag maluwas. Luwas pa taning, laglag pa taning. Kaya na ba mga hingala? Ang punto sa samtang buhi may paglaom pa. Oo, kanang sa Sana sa 4, maybe 4. maybe 4 sa Ecclesiastes. Kasi mabasa gyud po siya. Tingnan dali. Ano ba ni? Alam. Ay, basta pare ko. Hindi ba? Maybe 4 ba? Kay alang kaniya nga ana uban sa tanan nga mga buhi, aduna pay paglaom. Kayang buhi nga iro labi pang maayo kaysa leyon nga patay. So na siya mga higala. Samtang buhi ang tao, naapay paglaom. Pero kay wa man ta masayod, ikinahanglan mangandam ta adlaw-adlaw. Mangandam ta adlaw-adlaw, maningkamot ta. Kana mag-ingon sa kuan ba ganito ni Roma kapitulo 11, versikulo 13. Mabana o 13-11 ba? Murag 13-11 na. Nagbata na. 13-11. Na 13-11. Ganito sa 13. Paliho gini ko. 13-11. O gawas pa niini kamo sayod kun unsa nang panahona karon. Nga takna na karon nga kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Basin og mo'y hinungdan ba nga nung naglulang gihapon ta sa pagkadaotan tungod kay natulog pala ita.
Espiritu. Ang nakaproblema ba dito ni, ang lisod kay pukawon kanang nagkamatara unta. Tulog-tulog na. Nagmatara unta pero nagpatulog-tulog ra. Bisan saon imong yugyog. Aligid ka mata kay nagpatulog-tulog ra man. Pero kung tinuod gyud nga natulog, Kuyawan pa. wa gyud mahibalo sa kamatuoran, o kinahanglan pukawon. Ingon ang kasulatan, gawas pa niini sayod kamo. Kung unsa nang panahon na karon nga takna na karon kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Bersikulo 12. Ang kagabion talitapos na, busa ang adlaw nagsingabot na. Busa isa likway ang mga buhat sa kangitngit, ug isulobta ang hinagiban sa kahayag. 13. Maingon sa maadlaw, magkinabuhi kita nga maligdong. Dili sa mga paghudyaka bahakhak, ug sa mga paghubog-hubog, dili sa pakighilawas ug kalawayan, dili sa pakig-away ug pagpangabubo. Sumunay tambag sa balaang kasulatan. Na samtang magmatata, maingon sa maadlaw, magkinabuhi kita nga ligdong. Dili sa paghudyaka bahakhak, dili sa mga paghubog-hubog. Kaya isgutan man to ganito ni. Nagitambagan ta karon. Sa tanan nga mga naapa karon sa bisyo, naapa sa pagkapalahubog, o di ba tingali, naapa yun ang itang mo, pag inom-inom, o pagka marites ba nito ni, nabisan sa dang tugo, na. No, gitambagan na ngayon. Ayaw ka mo pag suroy-suroy yung tabi ba? Yan na, batok sa inyong silingan. Kundi higugmaon, hinoon ninyo sila. So, na siya, nga, naagib, gihapon na sa balaang kasulatan, nagipasidanan ta, dili aron hukman ta, nga, mga naapakaron sa kailayan, wala ni gisulat ang Biblia aron hukman mo, kundi dili aron pasidanan mo, nga doon na di ay paghukom, nga giandam ang Diyos sa mga buhat sa kangit-ngit. O kay doon na may paghukom mga igsoon, Biyaan ang basin og panahon na nga patalinghugan na to bang tambag sa Biblia. Itong basahan tambag sa Biblia. Sige, yan. Sa Isaiah 55 versikulo Sa isang sito. 6-7, tingin siya. Pangitaan ninyo si Uba samtang siya hikaplagan pa. Kay unsa ang patay ng tao di naman gyud kakaplag na di nakita. Mo na nga samtang hikaplagan pa. Sampitan niyo siya samtang ana pa siya sa duol. Kay mo abot po rin panahon ng Ginoo di na maminaw magpalayo po siya sa tao pinaagi sa pagkadautan. Unya sa city, pabiyae sa dautan ang iyang dalan ug ang sa tao nga dili matarong ang iyang mga binuhatan aw hunahuna. O pabalika siya kang yuba ug siya maluluyon kaniya ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayud. Paano atong Ginoo sa no? Sunindot kay ang igsoon, no? Nga pabalika siya ngadto sa Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayud. Nindot kay pasalig ang Ginoo, no? Basta kay ang tao maghinusol, mabalik ngadto sa Ginoo, ang Ginoo mo pasaylo kaniya. Kani sa 17 sa buhat ba ay ban ba ko? 17:30 ang sugod. 17:30 o 31, pareho ko basa ganay. Ang Diyos wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong. Apan karon siya nagasugo sa tanang mga tawo, bisan diin sa paghinulsol. Naipasalig ang Ginoo mga igsoon, nga kung ang tao maghinulsol lang, dili panumbalingon sa Dios kadtong nangagi nimo mga binuhatan. Kadtong imo mga pagpakasala, kadtong imong mga pagpatuyang dili panumbalingon sa Dios. Kay nabuhat nimo to sa panahon sa imong kaborong. Sabi ng balita unsa ginabalito ni kanang kaborong? Kay ignorante, pagkawalay kahibalo, Alamag. no? Pagkawalay alamag. Sa bersikulo 31, Brother Ivan, Kay siya nakatudlo na og adlaw kanus-a, subay sa katarungan sa iyang paghahukman ang kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini. Ug kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tawo, pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. so mo na siya mga igala. Mo na sa pangutana ka ganina balito ni nga tumboy, palahubog, chismosa, marites, nga na mga igala, maluwas ba o malaglag. Ang Biblia nag-ingon, ang Ginoo nagtudlo na og adlaw kanus-a iyang pagahukman ang kalibutan subay sa katarungan. So na yung paghukom nga buhaton ang Dios, ang ato kung naatas kahilayan og sa pagpatuyang gikinahanglan maningkamot ta
nga mobalik ta sa Ginoo kay ang Ginoo andam kanunay sa pagdawat sa tuwa. Yan na gid mo igsoon. Walang ikaw nga nag-text whether to ni ang tambag nako sa iya hapon kanang ingani ba kanang naay gitawag sa Biblia dili ko mo hukom nimo hagon sa imong binuhatan. Manay gitawag sa Biblia nga dili pwede nga kuhaon nimo ang troso sa imong sigkatawo. Wa ka kita sa puling sa imong sigkatawo, wa ka kita sa troso sa imong mga mata. Kuha sa ang troso, but pasabot na paghimantay pa siya niya. Oo. Yung bantay mong kagalingon. Oh. Ang ato karon nagikinahanglan mag-focus ta sa atong kaugalingon kung maghisgot tag kaluwasan. Mamalandong po ta sa atong kaugalingon. Kung naglantaw ko sa ilahang, kani sila amo mga laglag ba kani mga luwa na paka ni luna sa langit ingani. Yang kita I-apply po nato sa atong kaugalingon mga igalang. Sa atong kaugalingon ka no. Angayan na ba po ka ako sa kaluwasan. Nangalagad na baka ako sa Dios. Nagtininuod na baka ako sa akong pagsimba, sa akong pagdayeg sa Ginoo. Ingahan na gid mga higala. Kay bisan kaming mga magwawali, paron man gihapon mi gud nga masayop, no? Paron gihapon mi nga makabuhat ang mga sala sa tubangan sa Ginoo, sa tubangan pod sa tao, no? Bisan sa mga apostoles. Bisan ang mga apostoles gani. Lagi itambag ang Ginoo nga pagtukaw, pagampo kamo. Laing giingon diha berito ni nga susiha ang inyong kaugalingon. Sa Yeah. 2 Corinto 3:5. Buot pa sa na ay self-examination. I-evaluate ang imong kaugalingon, tan-awa ang imong kaugalingon o angayan ba punta sa kaluwasan, no? Ingana mga igala. Mo na ingana ra gyud ang kahimtangan o ang pawaagi manggod tawgon ka sa Dios, then well gitawag ka sa Dios, gikinahang sugoon po ka sa Dios sa pagtawag po sa uban maritoni. Dili lang kay kutob nga gitawag ka sa Ginoo sa pagpangalagad, kundi sugoon po ka aron tawgon po ang uban kay dili pwedeng ikaw ra po'y maluwas. Mo nang siya mismo maritoni, concern ba siya sa ihaw nga silingan? Naa ba ka niluna sa langit ni mga tawhana? Yan siya kagalingon po dapat. Mamalandong po dapat, ha? Mamalandong po bahin sa atong tagsatag sa kaugalingon. Nindot na nga doon natin concern, labi na gyud og concern po ta sa atong kaugalingon kalawasan. Ingana mga igsoon, o gahop nga nasabtan nimo ang atong mga tubag. Kantong gi napay Malimbaya sa dara, mamaya sa. sige malimbaya. Ganun ako Dahil din. limtan. Ako yung timbaya din ako ang tiya di ano nasa pro kapalaran si Tiya Wilma nga naminaw karon may gabi diya kauban sa imong mga apo o kang sa tanan na lang diya sa kapalaran no labi sa makigsuunan na to diya sa Sulibio family diha nga naatay simbahan diya sa kapalaran na Sulibio compound no kung gusto mo observe sa pagsimba nasa sakop sa pagadian balangasan na mga kaigsuunan na to no nga naminaw sab karon basig gusto mo observe sa pagsimba natay simbahan diri sa Kapalaran Church no o sa tumakigsuunan diri sa sakop sa Kapalaran mga ni Abalde no brother Abalde diya sa Nazaret nga nagpuyo karon may gabi diya bro kauban sa imong anak ug sa Tusang Quezondes Nazaret si brother mga Alcontin family no ninanay tatay da may gabi diya ang tanan o sa kaigsuunan na to ilabi na sa mga Francisco family Pedro sa family ingon usab sa mga ni diya sa Kawit no mga Brasa family diya ang gabi diya ang tanan labi na ni Nanay Brasa o ni Brother Lino kauban siyang minahalos kinabuhi diya may gabi diya bro sa imong mga igsuon no naasiros lang diya na minaw may pagpaminaw diya ang tanan minaw ni nga naamo sa maayo nga panglawas no og sa Wala na yung pumunta na ba? wala naman siguro diya so wala comment diya Wala pa yung bago. Please sa television ba? Wala iban? Okay. Samtang naghulat ta sa inyong mga pangutana, mga igala, pa-play na po tag alawiton. Awit nga naguluhan, paglaom. So alang kini kanatong tanan sa paghimaya o pagdayeg ko sa atong buhi ng Dios.
atong gipaabot ang pagbalik ni Jesus, ba't nantang pailo sa tumang pagpaubos. Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natadang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lulong. Dili magkaluya sa pag-alaga ka, katangis nga handun ang puloy anang langit mo. Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natadang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lundon. Samtang atong gipaabot ang pagbalik ni Jesus, ba't nantang pailo sa tumang pagpaubos. Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natadang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lundon. Dili magkaluya sa pag-alaga ka, katangis nga handun ang puloy anang langit mo. Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natadang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lundon. Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natadang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lundon. Ang kalipay nga lundon. Ang kalipay nga Salamat sa mga lawiton, awit nga naguluhan, paglaom. O ganita, mga higala sa pagpadayon sa atong programa. Sa paghatag pagtagad sa inyong mga pangutana, partisipasyon sa ito program. Dahil sa pangutana din hiwa, dito niyo. Gikan kang sa Sisya Ayawan Sosyas. Matod pa niya, maayong gabi, diha, Brother Roldan. Tulod ay may kabok, no? Brother Tony Francisco, ingon na sa Brother Ivan de la Vega, atong kauban karon sa Tabuluhaton. Umatod pa niya maayong gabi, mangutana lang ko unsa may nakapahilayo sa tao gikan sa Dios. Salamat daan sa pagtubag. Unsa may nakapahilayo sa tao gikan sa Dios.
Tumayo iyang pangutana ba dito ni? Unsay nakapahilayo sa tao ang gikan sa Dios? Kino, pangutana, brother, nagabida, bro. Sa pangutana, Sister Tata ni? Ha? Tata Susya. Sister Tata, Iso Sa ni sikot sa na siya. Mother Jewel? sikot. Oo. May gabida, sister. Kauban sa imong sakop sa panimalay diha, may pagpaminaw niya ang tanan. Bahin sa pagpalayo, bahin ang say punto nga imong gipangutana nga unsa nakapahilayo ngadto sa Dios. Unsa may nakapahilayo sa tao gikan sa Dios? Unsay nakapahilayo sa tao gikan sa Dios. Okay. Sa panahon karon ato igsoon, ang sa unang panahon kung imong basahon ng Biblia, dool ra gyud kay Dios ug tao kay maka istoryahanay pagani no. Ni adalog iba. Pero sa diha nga ang tao wala mo tuman sa Ginoo, sa laing bahin siya nagpakasala sa Ginoo, mahinungdan nga napalayo siya. Kay mabasa sa Biblia sa Isaiah 59 versikulo 2 nga ang nakapahilayo sa tao ngadto sa Dios mao ang sala, no? Tungod na silang pagbasa gaya. Apan ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios. Ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. But pasabot tungod sa sala igsoon, no? Nga napalayo ta ngadto sa Ginoo, may hinungdan nga ang sala di ay, no? Unya sa unang Juan 3:4 palayo ko ang definition sa sala unsa gani nga nung nakasala ta sa Ginoo. Unang Juan 3:4 Tumusahon. sulayan pagbasa ni Brother Roldan. Gingon din ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kaya ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. Mao na sa ka paagi igsoon nga nalayo ka sa Ginoo. Nga sa pangutana unsa may nakapalayo sa tao sa gikan sa Dios tungod sa pagpakasala niya. Sa unsang paagi nga nakasala ang tao, paglapas sa sugo sa Ginoo. Pag ingon sa Ginoo nga remember, hinumduman mo ang adlaw nga ipagpahulay. Nya ang Diyos kay maunay paagi nga mapaduol ka sa Ginoo kay sa Lucas 4:16 ang atong Ginoong Hesukristo ang iyang nabatasan mo sulod man sa adlang papahulay, mosulod sa sinaguga sa adlang papahulay, no? Bot pasabot kung sugo sa Ginoo nga hinumduman amo adto juga sa simbahan sa adlang papahulay kung simbado sabado kay maunay paagi nga naduol ka sa Ginoo, no? Kay ang adlang papahulay mao may timaan gud tali sa Dios ug kanato, mo nga gitawag na siya silyo o timbre, timaan, no? Alang kanato og sa Dios. Unya kung mutuman ta sugo sa Ginoo, mapaduol ta ngadto kaniya, dili ta makakita sa Ginoo pero nagtuo ta nga naa siya, no? Uban kanato kay ingon man sa Lucas 12, Juan 12:26 kung asa siya tuwa usab kamo. Pasabot duol ra ta sa Ginoo kung mutuman ta siyang sugo. Moto ba rin Roldan? Sumuna siya ang amo nga ikatubag, no? Nga ang gitawag og sala gyud mo nakapalayo sa Dios ug sa tao. So mo na nahimong barrier, ulang, babag. Nganong ang Dios usahay ang tao usahay makaingon siya nga para maglayo kay nako ang Ginoo. That is because mangigala sa gitawag og sin sa nahimong barriers sa mala sa Isaiah 59 versikulo 2. Ang Ginoo unta makatabang unta sa toa. Basta gani versikulo 1 ba? Isaiah 59 1 ug 2. Dire. Aniya karon ang kamot ni Jehova wala pa mobi aron kini dili makaluwas. So matod pa mangigala ang kamot ni Jehova wala pa mobi aron dili makaluwas. Ni pabugaton ang iyang dulungog aron kini dili makadungog. Wala pa bugati ang iyang dalunggan aron di siya makadungog. Unsa man ni hinungdan? Apan ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahamulag kaninyo ug sa inyong Dios. Ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Tiyaw mo na mangigala, no? Dili lang kay kanang makaingon lang tagwa man tubaga kung mga pagampo. Ingana kanili. Ang Ginoo mo tabang gid unta ay maminaw gid unta sa itong mga
pag-ampo nga pagpangaliw po ngadto kaniya mga hangyo nato, as long as wala unta ang sala nga may nagbabag sa Dios ug sa tao. So mao gid na nahimong dako kayang barrier na layo pa sa Dios. So, gikan pa kang Adan og iba. Ug sa pagpadayon, gikan kang Adan og iba sa Roma kapitulo 5, paliho ko ba dito ni? Roma kapitulo 5 bersikulo 18. 18 magsugod ba dito ni? Ingon dire. Sige ingon diha. Busa maingon nga ang paglapas sa ngadto gihimo sa usa ka tawo misangpot sa pagkahinukman sa silot sa tanang mga tawo. Mao man usab ang buhat sa pagkamataro nga nahimo sa usa ka tawo musangpot ngadto sa hukom sa kagawasan ug ngadto sa kinabuhi alang sa tanang mga tawo. So ang hinungdan sa pagkalayo sa Dios ug sa tao, ang sala sa usa ka tawo. Kinsa kitong tawhana ba ito ni? Si Adan Siba. Si Adan. Matod pa maingon nga ang paglapas nga gihimo sa katao misangpot sa pagkahinukman sa silot sa tanang mga tao. Mao man usab ang buhat sa pagkamatarong nga gihimo sa katao ni Kristo musangpot ngadto sa hukom sa kagawasan ug ngadto sa kinabuhi alang sa tanang mga tao. So doon ay hinungdan nganong nahilayo ug doon na po hinungdan nganong mapasiguli ba dito ni? O kinsay hinungdan nganong mapasiguli? Sa katawo nga si Hesus Kristo. Sa versikulo 19 kay maingon nga pinaagi sa pagkamansapilon sa katao, daghan ang nahimong makasasala. Mao man usab ng pinaagi sa pagkamasinugtanon sa katao, daghan ang mahimong matarong. So mo ginay nindot kay nga gibuhat ang Dios mga igala nga sa diha nga nagkinabuhi siya ning kalibutanan, nagkinabuhi siya nga without sin. Sana without sin ba dito ni? Walay sala. Nagkinabuhi si Kristo nga way sala, gitintal sa daghang paagi sa yawa, apan wala makasala. Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 15-16 wala? Sige daw. Saan pabasa? 15-16? Sige. 14. 14. Sige. Ano? Ano 4? Marag 4. 15-16. Ingon dire. Kaya ang atong labang sacerdote lagi. dili siya usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato hinuon wala makasala. Sumana siya mangigala. Si Adan gitintal pod siya. No? Si Iba gitintal pod. Si Kristo gitintal pod. Sa tanang So paagi. parehas pod gyud nga gitintal. Pan si Adan og si Iba nakasala batok sa Dios, nalapas nila ang kasuguan sa Ginoo. Og si Kristo nga mo'y mapasiguli taliwala sa pagkalayo sa Dios ngadto sa tao. Murag sayop man murag bali sa likuot siya paminawon ba. Taliwala sa pagkalayo sa tao ngadto sa Dios. Ingana mangigala, taliwala sa pagkalayo sa tao ngadto sa Dios kaya ang tao man mo'y nagpalayo pinaagi sa sala nga nalayo siya sa Dios mangigala. Gitintal si Kristo pero siya may himong pamaagi nga mapasiguli ang tao. Na? Ang atong labang saserdote dili usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato hinuon wala makasala. So siya mo ay nahimong tulay pod ba dito ni. Ang sala bungaw silbi amahan, ang Diyos nga amahan, din ang bungaw tungkol sa sala, din ang tao. Dili katabuk ang tao ngadto sa Dios. Pinaagi kang Kristo mga igala nahimo siyang tulay Siyang dalan. nga ang tao makaduol lang ngadto sa amahan 14 sa Juan, no? Ana mga igala. So doon na may pagkahilayo, sa tao gikan sa Dios. Pero ang nahitabo mga igala, pangitaan gihapog pamaagi sa Ginoo nga makahimo sa pagduol ang tao sa Ginoo. 14 sa Juan. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Sumuna siya mga igala. Pinaagi ni Jesucristo, makaadto na ang tao, makaduol na siya sa amahan, pinaagi kaniya.
Kundi mo agi sa iya ha, mabulagid sa iya ha, hindi ka mo ito magsugo. Ang mahitabo mga igala, kawang nga hapon. Na? Pagpakamatay ni Kristo, nagkinabuhi si Kristo nga sala, nagpakamatay siya alang sa sala. Na? Mga nindot kay gibuhat ni Kristo. Kanato nga basahon ba dito ni Pod, kay bahin man sa pagkahilayo sa Dios ni iyang pangutana. Kanang bahin sa kuan ba, kanang anak nga nawala. Naman sa Lucas. 15. Lucas 15 ito. Palihog gani kung basa ba dito ni. Unsay mga binuhatan anang anaka, nganong nahilayo siya sa iyang amahan. Kay sambingay man na siya ba dito ni. So din ato nang basahon Lucas kapitulo 15. Samtang wala pa laing pangutana ato nang isgutan kanang gitawag og anak nga masukihon. Palihog ko basa? 15, 11. Sige. Ano ba? Ganito lang. Asa na Anak, sa sublon. may tungkol sa anak na wala. 15, 11. Sakto. Palog ko ba sa dito? Mga taga. Pitok-pitok. Og siya mingon, diyay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Og ang manghod miingon sa iyang amahan, Amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan, o kanila iyang gibahin ang iyang katigayunan. Wala dangtig pila ka adlaw, sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan, ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta. O dito, iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan, pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. 14. Og sa nagasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom niadto sa yuta. Og siya misugod sa pagbati sa kawaladon. So mo na siya ipanghitabo mga igala nga dunay duha ka magsuon. Unya ang manghod may reklamo ngadto siyang amahan nga di man siya nga ihatag na kanako ang akong bahin sa katigayunan. Tungod kay gusto siya mahimong gawas nun badoy ni. Ang taong manggod, usahay maghuna-huna siya nga once gani mura ba o kanang under ka sa poder sa imong ginikanan, kuan ka ba, murag under ka nga, murag di mo mabuhat bagon sa imong gusto. Yan, tungod kay under man ka. Mo ni gibati po sa gitawag og anak nga masukihon ining bahida. Unya nangayo siya sa bahin sa katigayunan sa iyang amahan. Kaning paghatag og bahin, kuan gyud di siya na madawat sa usa ka tawo. Dapat mo mamatay ang isa ang ginikanan ay siya mong bahinan. Yan na dito ni. Makabilin. Yan na, di ba? Sa pamaagi sa labi na sa ato karon nga kaimtangan sa balaod nga ikinahanglan matay sa dahil magbilin og last will and testament kung unsay pamana sa imuha. Pero nagkalahi aning kuan kaning anak nga masupilon tungod kay gipangayo niya daan ang iyang bahin. Og sa versikulo 13 ang iyang binuhatan ning ani. Wala daw tig pila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kaptangan, ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa kalayong yuta, og dito iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. So ang paagi sa pagpalayo sa tao ngadto sa Dios, ang pagkinabuhing pagpatuyang madto ni. Di ba? Pagkinabuhing gawas nun. Alang niya sa iyang kaugalingon. Pero sa balaang kasulatan, di biya na mantawag og kagawasan. Pag naay nagulipon sa imuha, di na kagawasan kundi naulipon ka sa butang nga nibuntog sa imuha. Meaning to say, kung naulipon ka sa bisyo, di kagawas nun. Ang uban, ang kasagara sa mga tao karon, mag-isip sila nga gawas nun sila tungod kay sila'y nagbuot nga ako ang maning kwarta, palit kog ilim nun. Ako ang maning kwarta, palit kog sigarilyo. Ako ang maning kwarta, ipalit na ko sa akong mga bisyo. Nagtuo sila nga kagawasan na. Pero sa balaang kasulatan, pagkaulipon na siya. Ulipon sa bisyo. Oh, Sa sala. pagkaulipon sa sala. So, maunay nahitabo sa gitawag og anak nga masukihon mga igsoon. Nga giusik-usikan niya ang katigayunan sa iyang amahan o gigamit niya sa gitawag og kanang kinabuhing mapatuyangon. Wala gisaysay din og unsa ang pagkinabuhi basta kay kasagara nga hitabo kanang gigamit sa mga pag-inom-inom, gigamit sa mga babayi,
Waldas. Oo, giwaldas-waldas ang kwarta. Og sa nagasto na niya ang tanan, miabot ang sa kadakong gutom ni atong gitaa, og siya misugod sa pagbati sa kawaladon. Dining patuha, mulag siya sa Dios, dayon nahitabo sa nahurot na niya ang kuan, ang katigayunan nga gibahin sa iya sa iyang amahan. Ano na siya balik. Niabot ang gutom sa maong yuta. Sa pag-abot sa gutom sa maong yuta, nag-apply na lang siya tigpakaon og baboy. Diba? Nag-apply na lang siya tigpakaon og baboy. Ug tungod sa kagutom mga igala, mikaon na lang siya bisan sa gipasaw sa baboy. Bisan sa gipasaw sa baboy mga Sige kayo. Oo, parte lisura gyud no. For survival na lang gyud ba nga makahimo sa nga mabuhi ra gyapon. Ato pala yun nun sa versikulo 7, sa diha nga nakarealize na siya. 17. Apan sa naulian na siya sa pamuot, siya miingon, pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan, nga may mga pagkaon nga nahingapin, samtang dinhi nagakamatay ako sa gutom. Mutindog ug moadto ako sa akong amahan, ug ingnon ko siya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Ug dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang akong usa sa imong mga sinuhulan. Ug siya mitindog ug miadto sa iyang amahan, apan samtang didto pa siya sa layo, nakita siya sa iyang amahan ug kini giabot og kaluoy, ug midalagan ug migakos kaniya ug gihagkan siya. Ug ang anak miingon kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan, ug dili na ako tapos pagatawgon pa nga imong anak. Himua na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya. Ug butangig singsing ang iyang kamot ug sa patusi ang iyang mga tiil. Ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok ug ihawa kini. Ug mangaon kita ug managsadya. Kay Asa to ba? 23. Hanggang to sa 24 ba? Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya ug sila misugod sa pagsadya. So muna yung nakanindot kay mga higala. Nga bisan tuod og ang maong anak nga masupilon na himulag sa iyang amahan. Og sa atoa pa to, ang tao na himulag sa Dios tungod sa pagpatuyang, tungod sa pagpakasala, tungod kay gusto siya kagawasan sa kagalingon. Ang nahitabo, nakarealize gid siya sa panahon nga gilisod-lisod na siya. Muna, Brother Tony, sa tanan nga mga nagapaminaw nga, paminaw na to, gilisod-lisod ta sa Ginoo, naagihapon ta sa pagkadautan, basin o gusto ta sa Ginoo nga pabalikon sa iya ba, no? Pabalikon ta sa Dios, o niya nakanindot andam kanunay, na? Ang amahan, instead nga niingon ang anak nga kuan nga dili na ko ang ayan nga tawgo nimong anak, himuan na lang ko isa sa imong masinuhulan. Paubos niya yung kagalingon. Oh, nagpaubos siya siyang kagalingon, naghinulsol siyang, nakasala gid siya batok siyang amahan. O batok sa Dios ang nahitabo gidawat siya sa iyang amahan nga open arms. Nung abli kaayo ang bukton siyang amahan nga midawat kaniya, gigakos siya, gihagkan siya, gisininaan siya, nagsadya pagid sila, party nga nahitabo. Manang sa balaang kasulatan, bisan o salang ka makasala nga ginulsol, lipay ang langit. Bale to ni, diba? Lipay kay ang langit. Motong imong nahisgutan sa Isaiah kapitulo 55 versikulo 6 ug 7 nga basta kay mobalik ka ngadto sa amahan, ang amahan andam kanunay sa pagdawat. Bisan pag unsa ka makasala sa tawo, kanang Isaiah 1:18, mga basaha bale to ni. Bisan unsa ka pula, umari kamo. Umari kamo karon ug usahan ta sa paghusay. Nagingon si Yuba, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balahibo sa karnero. So mo na siya mga igala. Pagkanindot na lang yun sa uhag sa Ginoo,
nga bisan unsa kapula ang atong sala basta kay moduol ta niya makighusay ta niya mga igala ang mahitabo ang Dios andam kanunay nga bisan unsa kapula iyang papution ang atong mga sala. Parang kondisyon ba dito ni? Sige kondisyon ani? Maray. Versikulo 16. Guys, Oh, 16. panghunaw kamo, panglinis kamo, ibutang sa halayo ang inyong daotang mga buhat, gikan sa tubangan sa akong sa akong mga mata, hunong na sa pagbuhat sa daotan. Sumao na ay solusyon mga igala. Balik ngadto sa Ginoo. Nahirayo ka sa Dios, balik ngadto sa Ginoo mga igala. Panghunaw, panglinis kamo ibutang sa halayo ang inyong mga daotang mga buhat gikan sa tubangan sa akong mga mata, hunong na sa pagbuhat sa daotan. Mao na gipangayo sa Dios. Mao na gikinahanglan sa Dios mga igala. Pagtuo na lang. Nga mudangog ta sa iya. No? Tuo na lang, din buhat lang tagkuan. Sayo. Walang tay tapakan ng tao. Wala mahunong sa buhat sa daotan. Mm. Manay nasayo po. So kung mabalik ta sa Ginoo ba dito ni, ang mahitabo manggod. Usahay. Ang tao maghuna-huna nga lisod mo kayo. Labi na kung maghisgot ta og pagpangalagad sa Dios, pagka-Adventist, kasabalista ba nito ni? Pati maging lisod ra hisgutan ay. Kana bang pagsimba tibok adlaw gyud? Kana bang daghan kayong bawal ba dito ni? Sabi yung may kasultian na nga daghan kayong mga tao karon nga lisod kayo nga mabalik sa Dios, lisod kayo mga lagad sa Ginoo, kay sigpit kayong dalan. Ang sabi mo ikakuha na namin. Kinubahin na ng mga hunahuna kay Ano magpabili na lang layo sa Dios. daghan magud kayong mga tao nga gusto giyahay magud karon Brother Roldan. Oo, Gusto mao giyahay ba? Oo. Ug kana bitang nahabit ka sa gusto shortcut, no? Kanang Shortcut. ulap, no? Shortcut ba? Nya mahitaboy noon nga ang lagda sa Ginoo dili na subayon sa tao kay naa sila kaugalingong lagda, no? Unya sa Biblia mga kaigsunan, dili man ka kadawat sa purong-purong, gawas kung musubay ka sa lagda. Muna ang giingon sa Biblia mo nga kung naay pamaagi ang Dios, dili na to himuon nga naapod tay laing paagi kay dili man tao mohatag sa ganti kun dili ang Dios man, no? Sa iingon sa balang kasulatan sa 2 Timoteo kapitulo 2 versikulo 5 ba na atong sulayan pagbasa ang sige ingon sa Biblia. Kay 2 Timoteo kapitulo 2 versikulo 5 Brother Ivan sige ingon. Ang magdudula dili pagapurong-purungan gawas kun siya magpakigbangga subay sa mga lagda. Subay jud ka sa lagda. Kay dili ka kadawat sa purong-purong kung dili ka musubay sa lagda mo na nga kung sa laing bahin nga ang Ginoo dula siya ay gihatag nga balaod, kinahanglan imo nang tumanon ang balaod sa Ginoo, no? Kay mo man ay paagi nga bisan tuod lisod siya kay gusto man ta mo sulod og langit igsoon, no? Unya sa buhat 14:22 matod pa sa balang kasulatan nga mo sulod ta sa langit igsuon moagi ug grabeng pag-antos mga kasakit gani giskutan sa Biblia. Ato gani sulay pagbasa 14:22 sa buhat. Iban. Nga na nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an ug na nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo ug na nag-ingon nga kinahanglan man nagsulod kita sa gingarian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Daghang kasakit sa igsoon wala gyud ingon nga iyahay kayo, no? Wala gyud mo igsoon mo na nga sa tanan karon nga ang mga pagtulun-an nasa Mateo kapitulo 7 versikulo 13 man nga sumunod kamo agi sa pultahan nga masigpit kay sangkat ang dalan daghan ang musubay apan padulong sa kapildihan mo na nga sigpit ang dalan lisod sa igsoon pero padulong sa kinabuhing dayon mo na atong palandongon kay ang tao manggod kini nga sugo sa Ginoo dili ba lisod dili ba bugat pero niadto mga tao nga nahigugma sa Ginoo. Kay mao man giingon sa unang Juan 5 versikulo 2 nga ang pag-ila nga nahigugma ka sa Ginoo bantayan ang sugo. Masagay ba? Atong sulayan pagbasa na unang Juan 5 versikulo 2 ng sugo kung sa giyon dia.
Unang Juan 5. Ug atong mailang nga kita nagahigugma sa mga anak sa Dios, pinaagi nini. Kung magahigugma kita sa Dios ug magatuman sa iyang mga sugo, kaya ang pagigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Muna ang atong bantayan isuon kay kung kulang kag gugma ngadto sa Ginoo, kapuyan jud ka mong tunog sugo, bugata pa ng sugo sa Ginoo. Lisura po na Inana ang katarungan sa tao Brother Roldan, basta walay gugma. Tinuod yan. Kay kung nadako kag gugma sa Ginoo, bisan pag nabitay tao nga nahigugma sa kabay, ingon din siya nga bisan pag pila ka bungtod akong tabukon, no? Akong muadtog ko. Pila ka suba. Mm. Tabukon. At tabukon. O nga latason. Kay gumikan sa gugma, no? Kung imong bantayan bitaw sa sigulano ni Jacob, sa diyang naibog siya ni Raquel, Raquel. niya gihatag anak ni Laban na higugma siya. Kay gusto yun yung masawa, giignan siya sa iyang papa, sa iyang ugangan nga si Laban. Muagi sa kag 7 ka tuig, bisir mo maangkon si Serbisyo sa 7 ka tuig. Oh, magserbisyo ka sa kuwag 7 ka tuig. Aron maangkon nimo si Buti pumagi sa pagpangugang. Oh, grabe to. 7 ka tuig niya pag sulugoon si Silvi dito, gaanto siya. Kung si sugo, tumanon yun niya. Dili bugat agsoon, dili siya wala na ang kakapoy kay tungod sa gugma mga igsoon. Pag-describe ba dito ni Maradag 7 ka adlaw? Umo na yun. Nya dili pag inaangkon din si Raquel tungod kay gihatag ang unang paghuman sa 7 ka tuig niyang pag-sacrifice lagad. Dili sa Raquel. Dili Dili, pag si Raquel, si Leah pag ang gihan unang hatag. Dili pag di man pwedeng mulatad kung Oo. gano'n ni. Kaya Maganda naman kami nyo ang ang manghod. una man gud si Leah no, magulang niya, mangun magulang si ni Raquel. Muna ang ilang batasan sa una. Wa man siya po mo ingo po dayon niyang ugangan rin nato day malaod. Sa dapat kabalo to din angko pag yun duha hanto nahimo gyud si Raquel giya lain na pong tuig. Iya gihapon giantos pag amuma pag alagad ngadto kang laban tun kay dako siya gugma. Muna nga ang gugma igsoon dili ka bugat, dili ka lisuran sa sugo sa Ginoo kun nahigugma ka sa Ginoo. Ana ra gyud igsoon ng ate katong magbahin sa mga tao makigsuunan karon nga naminaw nga makatarungan ra ba nga ang Dios lagi makatuman. No, kita igo ra man ta mudawat sa grasya. Kay ang Dios ra mutuman grasya, disgrasya gid yon. Kay sukdon ra ba nga atong pagtuo pinaagis buhat. Og mo to baduludan para hindi sa ipong tanan dia. Wala na yung mga pagkutanan, pero ato lang hataga conclusion ba mga igsoon. Conclusion. Kailangan gitawag o pagkailayo sa Dios. O pagbalik ngadto kaniya, ay kitahanglan ang tao mga lagad sa Ginoo. Mo ni purpose nga ning gimugna siya ba dito ni, di ba? Nga ang tao nga kung giumol alang sa kong kagwilingon aron sila man nagbutyag og pagdayeg kanako. Oh, dito yun dito na. Mo'y purpose na. Ug kung hula-hula nato nga ang pagtuman sa mga sugo sa Dios lisod kayo ang pasan sa palasanon nga iya sa Dios bugat kayo nagingon day ang kasulatan nga kung doon na tay gugma gaan ra na siya. Ayon din sa versikulo 29 sa Mateo 11 isangon ninyo nga kung yogo diha kaninyo pagtuon ka mo gikan kanako kay kun maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. So mo na pasalig sa Ginoo mga igso. Panuwa naman tayo igong oras sa pagpadayon sa itong programa. Sunod adlaw na pod ug mapuhulo. Adlaw Domingo mao gihapon nga estasyon, mao gihapon nga oras alas 8 ngadto sa alas 10. O galang sa atong pagtapos sa atong programa, akong gihangyo si Brother Tony alang sa pag-ampo sa atong pagtapos. Balaan ug silimbaho ng mga Dios amahan nga naikaw sa trono sa taas-an sa mga kalangitan, dalaygon ka Dios wala katapusan, dako na sa pasalamat kanimo amahan. Nini mo taon nakagabion nga nakahimo kami sa pagtuon sa imong pulong, pinaagi ng istasyon nga manghihimo ng instrumento alang sa pagpaabot sa mga kulturan ngadto sa mga katawhan. Nga ikaw magapanalangin kanila amahan nga ang kadtong mga pulong nga among napaabot kanila. Nga ilang dungog may naot nga magpabilin kato nga dunay dakong lunas na mga kasing-kasing aron siya nga sa imong pagpadayag amahan sa kaming tanan maandam o makaplagan kaming angayan sa
hatag sa imong gisaan nga kinabuhi nga walay katapusan. Nabangi kami amahan, ilabi na gyud sa mga kaigsuonan nga nagasuporta kanunay nimong buhat, pananangini sa kanunay ang maayong panlawas babatnan, ilabi na gyud sa financial nga kinahanglan naman. Ug sa pinasayab-sab, ikaw magatabang sa istasyon, tagig maayo kanunay ang mga galamiton, nga masabsa tag-iya, pananangini sa kanunay ang tanang pamilya amahan, nga mabatnan maayong panlawas kanunay ug sa tanang kawani nga ikaw maghatag o mga maayong panalangin ni kinahanglan sa matag usa. Kining tanan among gipangayo di kanimo pasayloang among mga sala, kini among isalig ang tanan sa ngalan ng sugahom ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Kapakyasan mo, siya andam usab na'y kanimo. Dawat taa, galon